Domi, mabali namin. Asin mga taakagawad, tinagagat nga umaita diti barangay hall. Nakapakada ni kagawad patok nga officer of the day nga absent ita. Katimbaga kadagiti kagawad nga agsasarita da. No asino ti makasapar nga umay dito'y ag-duty ita. Ay, nagasat tinagagat. Gaputa addain sa ganak agong gunana. Hihihihi. Ay, napo. Nakasat nga oras isang bay ko dito'y barangay yo ang bugsutan. Apo, Chairman Calvo. Salbag na ito na bakit ibulgar nanti kalkalugong ak. Day, bulagan sa. Saan nagsamit ang makita? Ay, sa anak abulag kakang. Makitkita ka iti sangwanak. Ngem correction kakang. Sa anak kalbo tinagan ko. Siyak ni Gusteng. Wine! Bating-teng dito'y nagbugsutan. Anya, bating-teng. Wine! Nangag ti bating-teng iti simbaan. Iso anak karing akaun. Anya, ay tuling kan agkabaw samit na di bakit. Ay, maki arkas tinagan kau. Ay, adakan sa iti simbaan iti kalman. Ay awana kiji ata dak ditoy. Isu malagayam nga daak mo ditoy. Ay anyat maipaay ko kaka. Agsapsapulak iti imbag. Imbag? Sigun iti Anghel de la Guardiak. Ditoy tayan ti imbag. Ta ditoy mati nakadanunak piman. Ala, tapno na imbag na sa isaya ti panagsarita tayo. Agtugaw kayo, mampay. Ay, nagluko kan. Kano'y tayak pa'y anak katugaw. Oo, anya. Ay, natayag unay dito apakit Kunak no nakatakder pa'y laing. Ada ibagbagam. Ako awan kaka. Da kayong nga ada ibagayaw. Ay, ado. Saan nga umdas ti agmalam mapanagistorya? Nagistorya kayo gayam. Wan kuma. Ay, kumusta mo di bakit mau? Amoyo ti asawak. Wan mait. Kano ka anak ak ni Uriang? Uriang? Ni kaka nayaw awang kan sa tinasayat. Aginanaka pa'y laditawan. Nay, apay-apag ginanaanak. Ang mga nabannog ka. Sana ka nabanog. San ka pa'y lang agsasao tap na gurnos na itautek mo. Nay, no agsasao ka. Kaslaki din sana na ornos ti utek ka. Amangan nga men, no nakulong iti pampanag naman nakadanon ditoy. Ay, amangan no mabalinswag pa'y kati utek na. Ay, kinunam! Ay, nalapsat ka ko nakakang. Ay, sus, imbaga mo tagpaisaw. Angat ko na irata. Adda na yaw awan na bakit ita barangay hall? Wen, kat umayoyawe, tagdagos pa'y lagi balayaw, tanayaw awan siya. Amuglatan nga orela, lumusot na kita bukal-bukal ti madam, iti pan nakakigtot mo. Ay, kwa. Kastinay, agyan pa'y la dita balayo, kabayatan na saan pa'y ana ornos ti utek na. Tanay, nabalinswag sakit iti utek na di abakit, ta saan nga susuro ti bagbagana.
Anya, amang ano agkabawin. Adalamin dita na. Ngumsan sabot nga kabaw ta hustumod na gidi bagbaga na. Saan lang agsusurot. Anya, Ngala umay kang tanay. Sang katalyaw nakmaning. Amang ano daman ibaga na asan ko amaawatan ng... O sige, bye. bye. Ay, asino man nga tan nga agkabaw da di ipaknida di balay may. Allah, adain sangpat mo agkabaw dom? Uy, inyawag ko na. Tapno saan kanto ang makigtot inton sumangpet ka. Asino mo't nga agkabaw day ta? Taga-ano ka no? Jak pa'y nadamag no taga-ano. Tatimat agsusurot ibagbagana. Kasano day ta? Ituloy tanton tagsarita inton maksangpet ka. Tanay, mangmes-mes-mes. Ah, Makapungtot san. anya? Itay pa lang amin ngagparparor iti dagas nga angin. Agsaksakit sa tibuksit na. Bye, Rosa. Anya di ko na ni Duming? Agkabaw abakat? Sakat... Probleman samat day di ngayon sangpat na. Rosa, anya din ang gagkaw? Ni Duming samot niya kinasaaw. Wan nanang, ada ka no nayaw awan nga agkabaw. Anya? Wan nanang, maasyan ka no ni tatang, iso nga inawagan na ni Duming kat pinasukon na di agkabaw. Ay, anyan ni tatang mo. Ah, apay agkatawa kayo. Ay, kasano? Nilat tan Duming, tipat patudunan ni tatang mo no dakasta apa kasikuran na. Kas ijay agkabaw, ijay ako nam. Imbis nga ijay balay ti pangipanan na. Inayaban na ni Duming kat ijay balay yaon. Siyempre, pampanunutan na kayo ni tatang. Amo na asaan nyo apagaayat ti agsa nga ili. Ay, wan. Amulatan ni tatang mo, asa anak tumanan nga agsarda nga sumanaaw. Nang ro na lang arudan no kasta apaaw awer. Ay, siyak ita ti mapatudon. Alasan abale. Agswerte kay to no ikarkararagan na kayo dahil yung agkabaw. Nang ro na, no saan nan amalagip ti pagawidan na, kan no awan mang birok kanwana. Anya? Amo nga tamot jag kabaw ti agkararag. Anya kita sa anan. At damat la kanugon daway nga aglimpyo ti utak da kita agkabaw. Agsubli-subli ka no ti limbong ti utak da. Akit, amom, Rosa. Ti anya nanang? Napigsa ka no ti kararag da kita agkabaw. Nang runa no day dandanidan iti about. Anya? Kasano day ta? No agnangabit dan kan patay ti kayat ko sa wain. Nasaya at lang no kasta. Nupod no. Anapig sa ti kararag dagiti agkabaw no dagiti dandanin matay. Ay, mayat. Kasta nga binti ko na dagiti addaan padas nga agaywan iti agkabaw. Iso sikan ati aganos anak kaw. Imbis asyak. Anya, Rosa. May isa, upat, lima, ne, apay ngay, liman, duduamat. Ay, may isa, dua, lima, basol na yun akalbaw. Kalbo ang panaw kanyak, ijay nagdiritswak ako nakapagdagusak. Ay, kurang matoy, ramay to'y kanawan ngay, makaut. Ay, lalaki! Ayan mo! Ay, sus! Ayan jay limpyo ti utak na taon. Apay ngay, jak malukatan na ito. Impupok naksamat sa
Ay! Ayan diyaw na kayo, amanakman! Diyo ipupok! Sayawan na kim na nga inayaw! Ay! Ayan yun! Lukatan niyo na ito! Apay ngay, saan ko malukatan na ito? Lalaki! Lukatam na ito! Anya gamin tinagan mo, aya! Lukatam na ito! Kaawawag ni Rosa, agreklamon, gusteng. Apay ka na. Jay agkabaw ngayon pakuyog magindomay nga napan nagdagos iti balay da. Anya ka no tinaramid yung kabaw. Aglalaaw ka naw. Kaya't na ti rumor iti kwarto anang ipupukan ni Duming kan ko ana. Anya, impupok ni Doming? Wun. Tamangan kanuno anyakit iti aramido na iso ngayon pupuk na. Naglogon. Imbaga kaya nga ipupok na. Ay di ka agunget Tasaan mo nga mo no anyakit di mo tigapo na ngayon pupuk ni Duming. Agdadaal nga tayo ti alikamo na ya. Ay amok pa yun. Iso ngayon kakitaan. Ewan man. Kasimut na dya bakit no impupok na. Wino, nalaing nga taamangan kaan-akaan kan agkalong bay. Ay, amok pa yun. Unang paisaw, saan sa amabsugkat dagiti agkabaw. Iso amapan ka Nakasaritam dahi dya abakit. Palutputin man kitday. Amangan no kabagyam matlaang dahi dya abakit. Aywan, amangan no kabagyam, kaasimot. Anya. Anya ngay bakit? Kumusta dito'y balay ti anak ka? Oh, mabati ak ayang anak mo na kimbalay dito. No ni Duming manugang ko day jay. Ni Rosa ang asawa na ti anak ko. Anak mi ken Sufeng. Anak yaw jay napintas. Wen, manugang ko ni Duming. Aha! Ah, Ada na sa anak ka mamati a putot mo jay napintas. what? Pag kunaamad asan ko aputot ni Rosa, aguri ka man. Kung nagnuag kabaw ka, limpyo ka mat ngagsasaon. Limpyo ak gaya main. Happy ak nga ron. Anya gayam tinsupot mo di tata orela inquintas mo. Kwartak mat Inururnong ko ti pensyon ko. Umapal ka? Amumot ti sasawam. Naging kakabaw kan samat lang kung na di anak ka. Sus! Di nak manihaw-awan. Di mo ibaga nga anak mo siya'y babae. Tapulos ngawan pagkakaingasan niyo. Kanya! Ay, salbag. Nauyaw pa dito bakit? Di mo ibagbaga aputot mo na dyan napintas kunakmanan. Anya? Napintas ni Rosa. Saan mo akaingingas? Sasawam mo! Ay, pagpungpungtutin naksapay dito. Di ka man lama ang ahumit, ikaw. Iko ko nam. Ay, saan nga iko tinagan ko? Apo, uhunay kan aya Samson. Itultulok mo kitday na kinalbo na ka ni Dilayla. Anya, ngita. Iti ad-adala ka nga ro nakasla sa nga bukila karabasa tanay tuon di tatenged mo. Ay, salbag. No sa dino ka tinagap-gapon dahil abakad. Oh, di ka matagsaon, kumpadre Tanas. Ay, nangankan. Tanas manan. Sana tanas sinagan ka. Eh, mabisina ko. Pakanin na mang kidiin siyong.
Nita, ay, agbuo ka ka di na oras no kastilaan. Ay, kaagyamang ka ano, agbuok ka pa ay. Ah, Ay, alan pakanin na kon kini. Tas lagtay-tayak akang puso, di ba nagkita kengkan? ay, salbag. Isumot la masurunan ni Rosa. Kastigayam kagulo na ito. Yabakad. No dinak pakanan, pumanawak lang. Anya, ay papanamngay. Ijay lagay. Tanay, agkyam-kyamon, di ba nagkita? Na. Nagdardrasit na rin mo. Ay, papanam na nga ta. Hehehe. Para makita man no po na di na mo tilubong na. Kasanaw no, kasta pimano di bakit tatang? Bayama, Ang mga no dinanton ammo, ti pagsublyan na. no saan tayo amauray asumangpat aginggat aldaw pasapol tayon. Binilin ko da iddo atanod awan-awan daye plaza. Nasayat nga rodan, at nabili nyo amang sipaw. Ang mga no talaga amat ngagkabawan. Mani! Gumatang kayo iti mani! Gumatang kayo iti mani, ina! Manay! Aglakla ko ka, iti manay! Uwan, ina! Gumatang kayo mutun tapno adamot malako kon. Awan pa'y umanay nga igatang ko iti 1 kilo abagas. Bagas! Gumatang ka, iti bagas! Uwan, ina! Iso agatangin nyo amin ng naitila ko. Ay, adapay puto. Ay, apag isuday ta puto, gatagag amin ang talakaw. Ha? Abay so? Wan! Ado ti kwartak! Mabitla nga. Ay, Nay, kwartan samat tilinaon day tabasit asupot nga inkwintasyon. Ops! Una yan, tatanawang pa yun to'y supot ko. Ay, nagadun ti kwartayo. Sige, gatangin nyo amin ng to'y manik. Agraman dagito'y putaw. Isag mamanoy Umanayan day ta sa nga supot bayad na. Oy, naggasat kan, Pilpil? Tagari, ibangayan ka. Ay, ina bakit? Dahil gatangin yun. Ay, mabsog kayo dito yun. Iso, iawat yung kanya kung dahil ta nakasupo ta pagbayad yun. Pabisina ko. Bayada ko. Etan. Wow, naggasat kan kadwa. Tagaripulpulan niya kakadi. Ina bakit? Kaninyo amin daytan. Dita kayon. Ni, hoy, uray na! Kanag amin dito yan. Ginatang kumot. Mabsugat dito yan. Makapadanag mo't. Aldawin ng awan mo't langan ni ina bakit akabaw. Nayaw awan nga tan. Awagak man niya barangay tano da binili ni tata nga mga wanawan kinkwana. Ni, nakauna mo't dahil nga umawag. Ay, nigayang tatang. Hello, tatang. At Rumeng, simbangpat ka din binilin ko barangay tanaw. Awan pa'y nga raw. Isa madanagan ako. Kasanungatan. Awagak ko man iddo nga nakauna kayo mutin nga mawag kanyak. Bayam ta siya kung ti mga awakin ni ito. Madanagan akmatin. Sige man nga raw tatang. Masya naklakit nga rodan iti dahil ti abakag. Sige, dahil lang. Bye. Bye. Ay, naimbag tani katugang nga kaunti makaamaw.
Nakuntak kumot lang ni Iddo. Nakadandanon gayam ija ilay. Iso nga agrobot ka. Mapanta ija police station. Anya? Nay, anyat ginagara na ilay. Sinursurot na kano dagay ng luko di tabakit. Nakaditinda kano ni police station. Kasta? Magkat di ata nakasublimot langan dito ni Ina bakit? Nairidip na pa yan dito nagtugawan na. Madlaw na bannog. Nene, Ay, abad pa po. Nakamulagat akmat lang. Kunak no ultimo ko. Ninay. Naurno sa mati utik na ita. Thank you. namurmurayanan ni Ina bakit? Tay kwarta na. Insublim ken kwa na. Uy, pirmi apa nang kep-kep nan iti supot na. Ina. Ay stik kakang bunak man langain. Apa ngayon padawat mo ti kwartam? Ay, dakam mo Amok mo kwartak na ito. Inted ko hindi nakaslapag mama. Kasto isa talaga numabaliktad ti utang. Yay. Anya ka no? Talaga ang nabaliktad ti utik na ita. Bakit tuming? Anya? Apay ako na yun nabaliktad ti utak na. Da kayo mo. Pagkabawin. Iso nga awan dwa-dwa din ang amu ti pagawidan na. Kasano nga rudoy? Awan mo't pakabigbigan kan kwa na. Ta ituntun tayo ko may ti pamilya wano kadagiti kakabagyan na. Ay, dahito ti problema. Iso for the meantime, take charge kagawad duming. Awirin nyo pa ilaang ni inabakad, ijay balayaw. Kasano da ito yan? Agaw-awir kami, agkabaw. Ha? Agkabaw, tinatagtagainap ka. Doming, mabali namin. Nakalabaan kon, Dom. Agil-ilat ka manan? Apay, alay paramid mo ba kahit? Awan, anyan, bigbigat. Apay, ada ka di problema? Awan, Saka na kami suot. awan parikot ko iti bagik. Kan iti nakaad-ado nga aramidak dito'y balay. Iso na laang ta, may surusuro ta kunno ko. Nay, papayan ba kahit? Naglaladuta kun. Nagmayat tiriing ko itay. Nagsapa ka na kariing ta 5:30 pa lang kat nakapaburag ka kun iti pagkape. Oh, ita. Nagkapiag ka dagos. Idi kwan, inasikasok dagijay umarikiyak at arakenta a manok. Kalpasan na. Idi kwan, nagluto akon iti kanan jay kakaisuna nga uken nga insangpet mo ako nam apadakkelem. Ahoy, ta mayat no adda taraken ta nga aso. Ken pusam, san aya? Ada din sangpet mo ako ting idi na minsan amalam. Hoy, mayat nga da kakasta taraken. Pagliwliwaan, kan pagibusan mo't basit iti oras. Kasta? Makaparig ta da kita taraken. Kasta ya? Huwag bakit? Pangkat iti laladot mo sa sanot. Tadi ka tagbalin na tawa kas lasonggo. Anya man ang tisunggo nga ibagbagam. Wala no sa dot tao. Mayarig ka no iti songgo. Ay. Sana siyak day ta klase ti tao, Dom. Tanay, nagsapa ak nga nagriing. Kan, awan man lat panawan ko nga agil ilad nga uray bigbigat. Ha? Ijay Ilocos, adda nang nagkuasang kasaw idi dagiti tao ijay. Anya na ita? Sa dot, dagitay tao nga agid idda. Wano di pa'y bimangon iti oras ti alas 6 iti agsapa. Anya?
Tay ti dayta nga oras, katibuken ti panagtrabaho dagiti nagagat atat tao iti talon da. Kasta? Wendom. Nang runa no panagmumula ken panagaapit iti tabako. Ay una, no tabako ti mulmula da. Kasapula na kasta nga oras ti panagriing kan ipapanday ti talon da. Husto ka. Nang rona no panagkagatod. Yamagda ama initan na iti magatod at tabakaw. Basta, makaakar tay kabalay a kanayon a makita nga agsasado. Kas ita, hay, aglaladutak mo tan. Ha? Kasla kayat kumutan ti agilad. Iso nga, agsubliak man iti kwarto. Idak pa'y laang mo. Ha? Ay, idak kaya man iti balay dananang. Ala? Anyan ni Rosa. Natira na kijaya. Siyak ti pinasagidan na iya. No apay kit di akastuyak nagpaisaw. Managilad launay. Entun kuan sumaruno ti soyaan. Anya nga tada ito ya sakit. Nagpasuglod manan ni Rosa tatang. Isa na pa ni di balayaw. Inapaman nga tanti anak ko. Ha? Saan ngagpasugnod ni Rosa nga uray la di na kaya ti agawid no basit lang nga ba nagdidiyo nagkinawatan ako na. Sa bagay. Anyat nagpasugnodan na aya. Ka, banog na la dyan. Basol ko. Isa dagasakto inton madamdama. Ta agsarita kami tinasayaan. Rumbang laeng. Narigat ti kasta ngagpinpin na sugnod. Dudwa kayo lang arudin. Awan anak yu aliw-liwayaw. Ha? Agpinasugnod kayo pa'y laeng. Da kayo kit di kumati aglinliniwa. Tatang. Awan day tang istalyo. Sus, kasla di dagap apa ka ninanang. No siya. Awan day ta. Agulamin day ta pasupasugnod. Ramid day ta. Di awan manaknakim na. Anyan na tinasangaw ko. Imayak la dito istakrom. Noon niya la dito na iti magkita ngayon tambak ni Rosa dito. Andi na tiyo kartulina. Orala agratratik. Ay, nailukot gayam dito. Itay may sa idi a drawing ko. Idi nag-enroll iti freehand drawing. Dekadan tinaglabas. Nakita ko pala dito. Malagip ko dito a drawing ko ini. Imbag na saan mat una niya kimusnaw. Anya tayo interpretasyon ko idi dito yan. Na ito tirigat na iti abstract drawing. Nagitay la dumudrawing ti ada makaawat iti kayat nga ipasimudaag ti nagdrawing. Drawing la na ito. Ngam lusay saya atag. Agbali na painting ama ko na. Ang mga nadapay gumatang. Ay, ambisyon pala mag... Alakman na ito. Takitag no kasano may drawing ko manay. Ulit no kopyak na ito. Gumatangak to iti drawing materials ko. Baliwak nga yung drawing na ito. Ay, malagip ko.
May sa pamilya ti orangutan ini ti modelok iti da iti drawing ka. Ay, ti takapay. Alright, ambukon ti pamayak iti da ito. Ay, saanan nga abstract ti pamayak. Ay. Iturog ko pa eh. Ay, anyan ni Dumeng lakay. Bakas pa iti intalek na nga iwadab kabayatan ti kaadda na iya Manila. Sana bali, genius dati abagas. Bilibak ka ni Duming tan na isuro na iti hosto da ito'y atarakan na. Natulad na ti maipampabuya iti Facebook nga datarakan na abak-bakas. Mami paikit da iti awag dan. Iti da iti panakaida dagiti matartari pa to abakas. Ado timang dildilaw iti dayjay. Tagasam ti kaskastusan na kadagiti arwatin dagijay aya. Agraman taraon da. Ay dakkel Isu nga road. Ado ti nagkomentaryo anag ko na nga ado di takano ti ubing anaiwawa. Nakakaasi dagijay nga awanan naganak. Adagijay kuma, ti rumbeng nga ampunen da dyan nagampon iti bakbagas. Wen, kasta ti bagbaga dagiti mang dildilaw. Makunamot kumpormi iti kayat ti agtaraken. Katwoin, kasta talaga. Nene, kita ang. Anya ti iruror na. Luklukatan na matibag na. Agureka, anyat na ganit tayo da ita abakas ni Dumay. Anghelo kano. May paday tinagantay na latak a pintor. Aniyan, anagan, Anghelo? Michael Anghelo kano. Anghelo latanti nakairwaman na amayawag king ko ana. Hello Anghelo, how are you? Yan, sumong batmag. Wen, mawatan na ti sa utayo. Ngem, sana makasawa kas la tao. Ago nila nga kasta. Mayat Ngapay ngay, adi insoro ni Dumi nga agsao akas la tao. Aday baga na arason. Diyak ininto naranan aday jay. Ay, jak lang amin na imatangan kahit no kasano pinadakal ni Duming dayta abakas. Uray siyak. Tinuray ni Rosa. Di na unay nakita no kasano adim makkel dayta. Taimpaiwan ni Duming iti eksperto nga animal tamer. Daytay man eksperto nga gaywan ken mangisuro kadag iti atap ngayop. Isumat lagaya, maman mano amakitak no mapanak iti balayda. Wen taman manumot ayawid ni Duming. Ngam idinalpasan ti training daytoy abakas. Ken nayadal metten kini Duming no kasano ti umno apan nakaiwan na insang putnan. Ay, kat ita. Kasano ngay, kat saan samot nga insuro ni Duming ken ka, no kasano mo ti pan nakataripato dayta anabiyag. Imbaga na. Ken amukmet Sana nanas ken nga isuro na. Tinapatag maawatan na ti sao. Ay. Ken natulnog ngagtungpal iti maibaga nga aramidon na. Nalaing ag-drawing ni Anghelo tatang. Apay, di yun nakita tilinahon ti bakpak adanda ni di na idiso, tadalat na itibukot na. Wanan niya. Diyak man lakinit kita tilinaon day jay. Jay mutla dakkel abayon ngayan dagit arwatan na tikinitak.
Kumpleto ijay ti alikaman na nga agpinta. Anya? Insursuro di na ngaywan kan kwa na, no kasano ti umno apa nagdrawing. Iso nga itatadakkelan, napintasan dagiti drawing na. No adapay nga tagundaway, kat adda na laing apintor amang isuro kan kwa na. Ay, amazing monkey kunadan ton. Anya? Ay, wan yun to. Tap na ipakita na ti linawon ti bakpak na. Kan ibagayon tong agdrawing. Mayat Mayat. Pag-drawing tuman nga raw. Hello, handsome monkey Angelo. Kumusta kan? Oh my God! Talaga ang makaawat kay ti sao. Beautiful eyes. Wow! Ad-adamanan agwapo ka abakas. Amum dag beautiful eyes. Talaga nalaing dayta abakas. Ay, ni Angelo, Madam Corina. Eksperto di wild animal tamer anang ipataraknan ni Doming Kankwana. Oh, amazing! Nakaskas daw. Kasla saan anak kapapate, madam. Makikita yon. Okay. Kang runaan nagagara kon. Ada ipadrawing ko kini Angelo. Sige. Ibinsa-binsam laang dagiti aramidan na, madam. Ay, ada ka di kopyaan na, wano tuladan na? Ada? Daytoy. Wow! Retrato, ti kakaskasar? Retrato mi iti day di one and only husband ko daytoy. Ipadakkel ko babaan ti panangidrawing ni Angelo. Talaga naglaing, Chairman. Bilibak. Bakas ama ko na nga naglaing drawing. Ado, tiyatiwon na ataaw. Agpaiso dayta. Ay na, nagkwapo ni Angelo. Anya? Magwapwan ka kinkwana? Isunti kagwapuan ka dagiti amin abakas anak kitak, Chairman. Una. Talaga nga ison ti kagwapwan wino katairan. Ay, sikan ati bakas nakabarong Tagalog ken nakapantalon iti labong-labong. Lubakas lang ata. Ay, kumpeta kun ka ni Angelo. Ne. Ang mga nukayat mo ti agpakabakas sa anjay. Chairman. Dumlawakay. Binigat nga umalatiw ka dito ayan mekat. Adalat ta ipasarabo masangasapat asabay. Paborito na ti saba. Kan maayo aklaunay kan kwa na, Chairman. Stress reliever ko. Aw, adto yan ti pagarmosaran ni Angelo. Lakay, itid mo. Nay, sangasapad mo't asabaday ta sinaklot na nakangkanay. Rinigalwak manan iti paborito na akan nana. Maray awak amang buybuya iti agsasaruno apan ang ukis na iti kanan na asaba. Na. Mga nusan na namakanday tayo sa gana makanin na bakit? Nakaadon anangan iti saba. Ay, kasta aya. Ay, Angelo, nabsug ka? Agtong-tong-ed akagiddan ti panaguni na. Nabsugan bakit? Isu apangaldawan nan tudaytan.
Naglaing ni Anghelo, tatang. Naaramid na ti ipapaaramid ni Madam Corina. Nalala na di kinopya na aritrato daan nagkasar idi tay di asawa na. Wan nga rod. Takalmat ba si tagata, di pilit na nga imbayad? Inyawag kon kan Domeng. Kat, anyat ko na ni Domeng. Talaga kano analaingan nga ag-drawing. Ada kano imbilin na nga i-drawing na. Jaklam mo no nalpas nan. Tasakbay pay kano nga inyal latiw na diti balayo day di abilin na. Kasta. Amang ano na drawing nan di imbilin ni Domeng. Amang ano adda iti bakpak na. Awun nga ta. Jakmat nga minan maalukoy amang idiso iti bakpak na. Takita kumati adda ijay. Siyak ti mang kita. Alamang nga rod. Amang ano nalpas nan ngagpay sa timbili ni Domeng nga i-drawing. Wan nga raw. Anghelo, my dear, kita man tabagpak mo. Mabalen. Ay, ipakita nan. Agtungtong at tatang. Sige. Alaim nga roden takitain taman no anya tilinaon day tabakpak na. Tapay kita di naman la maidisaw. Tatang, da kayo to in drawing na. Nga, apay nga akas to'y. Sumangpet to lang ni Domeng ah. Rusak ngagpaiso day ito in drawing na. Apay ngay nagpuskol mo dati kulot kan sugaba abok ko dito'y. Hawagam ni Domeng man taga sarita. Itan! Sana po no, da kayo takin rupay tindrawing kitaragan ka. Ayan yan. Nagtara kayo nakampay di tibakas. Akasla karup-rupan ni katugangak. Nanyajitan ta na meeting mo, to? Asino, ti karuprupan ni katugangam? Rosa, ada ka likodak. Ni tatang ko ti katugangam. Apay, asino ti bagbagam akaruprupan ni tatang? Ni awan, nagtagtagay na paklaan. Domi, mabali namin. Ay, naglokan. Tugle pa kon. Ang aman matlangan ti hepe dagiti barangay tanon. Pudnong sakat ibagbagar ti barangay tanon. Asaanan nga aramidan ti hepe dati trabaho na. Ay, laita tiga po na akong lidyo ti akmat ita ti kunak. Agam, on sabat mauray kan. Uray madangtin, barangay tano na nakatukang ag-duty ita. Awan na matlangan. Ay. Madin sa timapaspasamak dito yun ah. Namahak lakit din ananayas ni trabaho na. Isa ajak unay makibibiyang. Nay. Apay ngay. Si kamot yadda dito Domeng. Oo, tarang. Anay, palpaliiwak man ti igaraw na iti tanong. Huston sa ti may dandanon kanya. Amangan no ka pa damot lang ti may pulpulong kanyak. Ti bagbagam, may dandanon king ka. Yak manam mo. Ngam ni kano kirimit. Man-mano kano ngagpakita dito outpost. Nikit, gusto. May papanmat kinikirimit ahibi na gititanaw, di bagbagada kanyak. Kat pudnon sa. Iso ti may sa kumangag duty ita. Iso da kada puldo abaak. Naglukon. Uray mo't ni Puldo, awan pa'y. Wan nga raw. Purayan tayo da ah.
Apo na yan ti kastoyan. Nagpaspasara ka klaang. Agawid ako kumamot lang adagos ngam nay. Ang mga numapasubutan ngagtanaw. Kapilitan na kasta, no awan mauray kadagiti agjutay. Ay, Ay, sus. Kunak tumot ada kayo ti adda dito'y chairman. Kagaawad. Nay. Apayin pol daw. Itakalaang. Ay, dinagas ko ngamin ni Chip. Takadwak ko mga ag-duty ita. Agabsent ka no. Pispis lang naman di duksit na. Apay mabisain. Sana nang rabi aya. Saan amabisain? Bulal ka no tinang rabyanda. Ay, saan nga ro daga puta mabisin, no di kat nalisayaan. Amok pa yan. Itayak pa'y kuma. Ngam. Dispensaran dak. Dinagas ko ngamin asinirip tay kursunadak nga asawaan. Asawa mo? Di mo pa'y naaram. Mabainak mo't amang haram. Iso sirip-siripag langan Ah, Kasana maasawam nga, no di mo may turod nga raman. Ay, kwa. Planok nga ron ti agpatulong kada kayo, chairman. Kagawad. Anya, apay. Di mo amo ti agaram pol daw. Iso nga ron nga agpatulong ako makada kayo, kagawad. Chairman. Ha? ay na, sumidiran tay puyat ko tirabi. Jakla ko maumay ni ti barangay hall. Ngimsak mo't ita ti officer of the day. Ay, nagsanggirak latan di tito gaw. Tagidemak. Ay, talaga siya akong malaptan. Di pa nagsasaron o ti suya. Ay, makaturo ka ka talaga. Malakayan ka na baro puldo. Agbaak ka, no di ka pa'y lamang asawa. Iso nga ron nga agpatulong nga kada kayo. Apay, di mo pa'y naaram jay sirip-sirip ako na maya. Nakatap mo, chairman. Iso nga agpatingga aklat sirip-siripan. Nagkaboy kan? Jakman amo. Agumulak. Nukas jay makasangok ni Tinang. Nigayam di na di bagbagam. Ay, wen, chairman. Numaaram ko kaya't nakatalaga. Asawa adagosan. Agkasar kamin ton. Da kayon tutikang runaan aninong me. Apaw! Inasawanan. Ngala, bayam. Tulungan da ka. Kadwak ni Duming. Ngam ne. Di yun tumot iwarwarasan chairman. Ay so, san kami matkat? Akas na ibagbagada amarites, wino Mario dita. Sikrito lang, titutulong mikin ka, Paul daw. Kasla nakalagi tumbat nga anya ni Puldo. Wan nga rod. Itala nga agbalaw. Manutawon na na ya. Nasurok a 40 Ay, di kat. Baka talagan. Imbag no dapay may tamakiasawa kan kwa na. Adan tula ta matumpungan na akayat ng ti mga sawa. Asino nga iter arman na.
Ni Tina ti amok. Ay, wen. Ni Tinang, medyo at damat edad nan. Nalabit, agbalaw tumot day di Tina. Mapanunot nanto bumakita na balasang. Isa nalakala ayal bas siya ni tatang. Suportarak tumot tayo. Anya, yalbas siyam ni Puldo abaak. Wen, kasi mo ta di makaasawa. Barang makaasawa mo piman. Unmat di ngamday. Adaman panggapwa makundi araman Anya, O saan kit din? Si kantuman at makakaadan amang digdiga itino asino dita pangyaraman. saan mo ta? Alawan, yari mo ni Puldaw ngam iso ti mga sawa saan asika. Wen mo, sino kumangay di mga asawa? Anya ti amok ngay, no makaununakan tumanay. Ha, Nataer ka lang amin unay, katiti pa nagkunam. na. Kaano nga raw ti panangrugem nga agaram para kinipul daw. Ni Poldo tagaram, sana siya, tulungan lang. Tulungan may kandumeng. Ay, mayat nga ron Da kayo nga katugangan ti kundi aram. Mayat nga ron sigurado makaasawan ni Puldaw. Anya ngay Puldaw, mapantayon. Ay, wen, kagawad. Anya ngay ti pasakalyem. Pasakal ni. Ti kahit ko asawan, tay pamasungad mo. Sayang, naamong kumati ag gitara ta haranahan ta. Ay, di kwa. Uray awan gitara Ikanta anak kagawad. Anya, siyak ti agharana para kin ka. Jakmet ngamin amo ti agkanta. Agpaamyanan, agpaabagatan ti busis kuno kwa. Anya, Sintunado ti kayat ko asawen kagawad. pati siyak may ramramanan ang makipag-araram. Ay, di ka nagreklamo, Dumeng. Tulungan talata ni Poldo, tapno makaasawa mo tin. Wan mat ka diya. Ngamnay, agalisto kamot ngamin apol daw. Nalaing kamot ngagtok may titukak. Apay nga, anak apoy ka atumok may tasawaam. Sa bali mo't jay tukak atukmaan kagawad. Wan mat ka diya. Ala, mapantay mga rodeng. Apagiso, alas 8 iti sardam. Nakainawan day jay iti nangananda. Ay, wen. Apag iso ti oras. Alas 8 pasado no, masirsirip ko iti salas. Pasaray na katugaw iti abay ti tawa akasla adawr urayin na nukwa. Talaga gayam, ari na bi asirsiripam. Ay, wen. Ngam, sayang. Agpigargarak met ngaminan no. Gandatak ti agtok-tok itiri daw da. Kasla akla, malmalpas nga uong nukas jaya. Pampanunutak ti agtok-tok itiri daw da. Nang runa, no, may imagine ko no anyat lang ana, no ibagakon ti ayat ka. Takrot ka, Ala, intay ko din, tapno makaado tayo. Makado nga agaram. May salaang ti armak kagawad. Chairman, nilaang tinang. Ay, daniwam to. Barang may labmet laking ka. Ay, Pauls, si Kamat. Ay, kaduam da chairman kan kagawad doming. Wen, nanaunsa. Aniyan, bakit taklauna iti panagkitam ay Apoldo. Uray, manang latan ti awag mo kanyak. Wano, unsa ko nam latan no kwa. Kwa, unsa. Umay mila kumayam mo to'y barumi ije balasang mao. Ay, ni Tinang tigagarayo. Ay, awan naladaw kayo. Apay ako na yung analadaw kami, manang unsa.
Nakaturog nga tan. Nasapa simra kiti kwarto na. Mabalin mo't siguro ariingan, manang unsa. Uray saanen. Adaak mo't akasarasari tayo. Ah, Agdalan ngamin amin kanyak. Dagiti agarem iti anak ko. kasta ka day. Uwan, Chairman. Siyempre, kita agmat may karijay agarem iti anak ko. Nagagat ni Puldo. Nalaing agbalsig iti pagsungrod. Naibtor nga agasew iti dadakkel atimba. Isakduan na kayo iti pagdigusyo. Ay, pagalistuak amin dagita. Ni, mayaton ti tungtungan ngam dito itay kadilatan ayan tiritaw. Ay, iwan. Di kayo matlapas traganan. Nala, sumrek kayo, Chairman. Wakaturturog akon, Puldo. Mabalin-abaliwam ti umay dito'y balay me. Kwa, di ibagbagakon Un kunamon Ala, adilantado kalaunay amang dagdag kanya kamang sungbat iti ibagbagang, Puldo. Nuwan kunamon, asawaan kan. Agkasarta adagosan, kunak kuma. Namnamaam gayam nga klunan ka. Launay nabayagan anak kasagana jay urnong ko. Para itigastuan ta nga agkasal. Di la mabalin, Puldo. Di ka unay mang namnama. Anya, paayan na ka day. Diyak mo. Agawid kan, mabalin. No makaturturog kantinang, inkalata maturugan. Kasarsaritak pala ni Poldo na di pa'y agawid. Manang unsa? Ala, inka maturugan tinang. Kasarsaritak pala ni Poldo. Ay, wananang. Panawan ka pa'y, Puldo. Ay, Nagasat ni Tinang no kaya't nakakumapoldo. Ang awan, di nakansa kaya. Di ka madanagan. Kaya't ka, tulungan ka. kayat nak. Kaya't ka tulungan, di ko na. Si Kamot, iturong mo laad takos kanya. Ay, saan Mark? Manot tawon mon, Poldo. Nasurukla a 40. Ubing ka pa'y mat. Nasurukla a 50 mat. Basitlat diferensya iti edad tagayam. Unsa? Okay la nga uray, awagan na tumatin iti mami. Anya, awagan ka iti mami? Uwan no agasawa kay ton iti anak ko, di mami kunamton kanyak. Ang pasitlat diferensya mo ti edad ta, so nga birngasan naktulatan. Anya? Mabalin naklatamutan nga awagan itinagan ko. Awan problema. Saan kit din, Pauls? Uwan mat unsa. Anya nga, Dom. Manon arabingis eskortan nyo ni Puldo mapanagar-aram. Anya nga, addan paglawagan ti panagbuda ni Puldan. Awan pa'y? Awan pailat nagapuanan niya? Awan matlat mauray min a resulta. Tulod nila ni Puldo aging tiri daw ti balay da manang unsa. Panawan min no kas dialo katandan tiri daw. Kanayon mo't pasado alas 11 iti rabi pumanaw idya ni Puldo. Nga mas daawak. Tawan mo't lat ibaganan no kaano ti kasarda. Ay, si kansamot ti apurado, Domeng. Saan mo ta?
excited kayo nga tagan tatang. Nagbudan tunda puldo kantina nga niya. Wala mo ta. Maragisakan kami para kanipol daw. Nukas-kas na, makaasawa mo't lang eh. Naimbag nga oras mo, kagawad dumeng. Kastamot ka, manang unsa. Andan sakit na patagay bagayaw. Gagaraag man ko man ni Poldo. Ang awan mat ito'y barangay hall. Amang ano adalita outpost. Ngun nga taaya. Diyak mat si Mirip. Nakapingit rin daw. Inal daw dita. Pasaray umay dito'y opisina no adda pangibaunan ni Chairman Kenkwana. Kastaya. Oh, kumusta dagayam kantinang? Kaapoy ni Poldo. Misuutan ni Tinang. Ayos latakan ko na. Di na pa yung na aram. Danda ni siguro. Sige, tainak man siripon ni ta barangay outpost. Adan napatag nga ibagag kini Poldo. In kay lata disan. At dalaki din ni Puldo dita outpost. Sige, mapanak pay. Anya nga tati ibaga na ni Puldo. May papan nga ta ni Tinang nga anak na. Kunak no asino tinangreing kanya. Da kayo gayam na naunsa. Si Kamot. Unsa ti awag mo kanya kidirabi? Nana ko namanan. Ay kwa. Adda na patag nga ibagam. Tadi na anong nakpayan dito'y outpost. Napuyatan kan sa launay ta. Iddampayin dito'y. Agtutuglupak lang amin itay. Kun, pan nakabalay kun dito'y outpost. Iswa, dito'y latate ayan ko no iti aldaw. Ay, Pons, di na kan samot lakayat ni Tina. Ngam, umay kalat ta iji balay. Gan uray, di kan agpakuyog kada chairman kan kagawat. Solo flight kanton. Uwan, taamangan no day tati, di pangayatan ni Tinang kanya. Ay na, nagatal. Ay, Ne, apayan na naunsa. Isti, unsa. ay, nagatal ti bukot ko. Mabalin pakikudkud mo labiit. Ay na, nagatila talaga. Nagmayat kat nga tanuma kudkudan. Kudkudan man, pag-aasim. Uwan, anya abanda. Dito'y? Uwan, dita. Ay na, sige. Kudkudan pay. Sige pay. Puldaw. Adaga. Adda ibagayo, chairman. Nene. Ay, dakayaw. Ay, chairman. Da kami at talaga kin Poldo. Saan da nga agkagasat kin Tinang. Da kami matgayam ti para iti maysa kin maysa. Anya? No. Di kan agsaon, Pauls. Ay, kaano jay kunata agkasartan? Anya? Ay, di ko... Ay, anyan. Anyan tigastoy. Ne, apain Puldaw. Kanyat pagluasita man. Ikwa, chairman. Anya mo tigas-gasat ko. Ngala, sa nabali. At last, makaasawa ka mutlangan. Chairman, nagkasang. Sa nabalin Puldo. Uray bakit tanakil na. Unin ko na ang Puldo. Uray bakit? Anya di ibagbagam kagawat. Ha? Siyak sa ti kasasaom. Ngam, apay anak kakidam ka. Awan.
Awan yung mapagkak. Itay kakadipay. Amuklatan kagawad. Nakaturog kakit. Nagtagtagainap ka, ha? Ay, nabukingak. Domi, mabali namin. Ay, nagtuglipak ba't nagbasa? Mayat man, ito yung nabasak, may papan ka ng iti pusa. Tanda ka no, kalukwan da. Tamo da balsen na iti mangpasakit ka na kwada. Balsen da. Babanti panangang sigda iti ammo da ako kwa di nang pasakit ka na kwada. Kay ayaw matlat na idarag iti pet lovers. Gamsyak. Sa anak unay amay ayaw ti pusa. No pa'y bilibak mo iti sirib da. Akas iti uray anya na parswa. Kasi tinabuyag iti YouTube nga agsisinno tila pusa. Amo na teg CR. Takalpasan ti panaglat unda. Amo na nga i-flash jay. Inlat unda. Ay, mamatyak pa ya may suro tanya man atarakain. Aging gati makaawat na iti sao. No, matrato da kasla tao. Manipon babasinda. Ito rakuman pa. Oray kat pasado alas 12 pa yung matlat itingat aldaw. Panagiilad. Dahil managilad ang asaniya. Ay, Ay, masadutak na ko mga aginaw ita na makaturturo ako. Tabahok ba't na itong bigat na ito? Iso ka, inawak kita eh. Di pa iso at trabaho, manano bigat. Ay, taray manan ataray na ita pusa. Babawi ka ng pidpidot bitak mo. Marunong tuman nga tani gusting, ano di ba katurong ka po iti na ita? Hoy, di ka tumanaray, makaisturbo ka. Salbag ka, apusa. Ah, ay, andakam kamati na senyora. Hindi matlag pagkaturog. Anawa mo ka. Ay, itay pa nga anawa. Ay, agsardin ka kami din si kaapusa. Salbag ka. Akuray ka man. Nung di ka sumandang, singdanan ka ta ibaod kalagan. Imbag ta di agriri ni tatang, nukas diya sana makatang na di pinidpidot yung apusa yaw. Apaw, maruroda. Bugka-bugkawan ng tupayan no isot makasangaw. Simot jay pusa yung nukas ta. Ampo naman langan, Rosa. Kadamat mang istorbokin ni Domeng, nukas jay nga agsurat iti istorya. Ay, apo, awan lakta nga rod. Hustumat lang nga rod ti aramida ka, ano daduma. Kanyat aramidan niyo. Ibabaod ko ah. Tapno di taray at taray akas lada kakinkin namat na kanayon. Ala, saan ama ibaod ti pusa? Ti kayat ko asawan, saan arumbag nga ibaod? Iso nga rod nga ipapaampon ko lang, da di apusa. Kasimot. Sige, ampo na kaon. Katuin ah.
Naan-anos ka lang ba si titipusa ngam siya kalakaw. Amumot asigod asaan ko pag-aayat ag tartarakang. Yakto pa'y mas asikaso ni rambutan nga aso bay. Alawanan, yawid kunti po sa'yo, nanang. Sapay ko maa, kasaan nga agsubli dito'y balayyaw. Anya day jayan? Aguyak jay po sa? Ni. Ay, nasiitan ni Kuning. Nga pa yun. Anyat kunta pusam. Anyat mapaspasama kita pusam. Nasiitan sa? Anya? Nasiitan. Ingkabil ko nga miniti panganan na daytay nagsiitan tayo ti sindata adalagang bukid. Anya? Pusa? Masiitan? Siit niya, Rod. Nasiitan piman. Kita aman kindi. Siyak ti mangikat. Naglaingan na ita pusa. Ta siyak pa ti mangikat iti siit ita karapukom na. Maikat ng tumot la na ita. Pusa na ita. Anya? Di ka masyan? Kunayaw ang masirib na ita pusa. Ang mga no agar artilaan. Agpapansin. Anya? Nagadungamin ka ti amo na ita ipatpatag mo na unay nga ampun mo a pusa. Talaga gayam adi ka maasyan dita po sa dananang. Ala, siyak man langan timang kita. Ay, apayan ko, Neng. Nasiitan ka? Ay na, kaasi ka mat. Ala, dong, ang mga nusan nakabailan niya ikatan. Kag, anyang aro ti pamayan ta. Rabi-rabi eh. Nusan ama ikat aging gainton bigat. Ipan ko ije veterinary clinic. Ipadoktor ko. Oo, na ikatapatag daytan. Pusa daytan na si Itan. Saan nga ubing? Marigatan nga, Rod. Pusa dayta ko nakmanan. Saan ama si Itan? Pusan to, pati mangikat iti siit iti karabukob ti tao no masiitan. Gapoy ti dayta. Ibagamon asan ama si itang ti pusa. Amo ka. Kaguram la unay ti pusa. Kaya't munsa pa matayon. Saan mo ta? Mukmat ka, Dom. Kasuron mo la unay. Kanayon apabasulam. No adda masayop mo ama di ti kusina. Talaga mo ta perhuisyo. Makapasuron. Kasla tao ang makaawat iti saon ni Kuning. Dom, amo na ti masakitan no pagsasawam. Ay, pagrikyaran tan sa pereta. Wala. Tairuruman mo matngamen. Nay, pimanawan na jak na puutan. Ay, si kanto nga ngamin. Ay, Kuneng! Kuneng, napanamon! Kuneng! Anyan ni Rosa. Kuneng! Agpasugnod sa manan. Gapula iji pusang inampun na. Nadungo ni Rosa iji ampun na. Mas dawak ta nasiitan kideng. Ay. Makunapay nga raw na pusa na ijay. Awan nga rod siya asawa mi jay pusa ngay nampun mo no kasta. Talaga asaan ama asyan, nanang? Hindi ka tagyaman, taawanan ti marabutit nga agpasya-pasya iti kusina mi. Inton ko mabalsan. Ay, saan mo't kumaa? Sakto mo't lati maperwisyo. Ay, unan niya. Asawam gayam ni Duming. Ay, ayatem launay. Wan mo't, masurunak lang amin no dadtuma. Ngamuray no sa anak ayat unay kadagiti taraken. Mamatyak met nga darik na ken panunot dagita. Sa nagaputa ayop da, ket ipapantayo meten nga uri anyat sasaon tayo ket saan da amang rikna. Wan mo't, kasla tao matlaang nga amo dati agpasugnod.
Anya tayo topic ko na iti karakter ko iti dahito yung eksenan. Na, nagalas ti arami dahito apusan tamang isturbo. Taray man atarayo namang kamkamad itay ayam na abula. Ay, pusa, isarding mo na ta. Ni, kusilapan nagsapay. Umanaw ka dito, oy. Injirwar ti pagay-ayamam, saan kat adito salas na makaisturbo kay ti trabaho. Nagal-aludo yan napimanaw. Talaga ang makaawat iti sa uday nga ampun ni Rosa. Hanya nga ta nga ikan tigatangak ita. Kasisiit mo't dagita akida tikan. No bangus mo't. Pagkasuya mo't tut. Hanya nga ta. Sapsap, galunggong, tilapia. Awan ka dagita ti kursunada. Ay, malagip pulagat nga ron idinasiitan jay pusa ni nanang. Imbagtan na ikat nan samat, tadimot nagre-riri. Ay, mapanak man di tabangir apwisto. Agkita kiti sabali nga ikan. Ikan tigatangag, tapara matlangi jay pusa da nanang. Ay, day taman talagang bukid. Day tam tigatangag. Maguston ni Doming day taakita ti ikan. Ay, dito yan, Rosa! Dito ka na gumatang! Nay, si kamat gayam day tama ng idang. Ay, uwin, Rosa. Nagsubli ako nga aglako dito yung tsindaan. Ay, anyat gatangam ka na gito'y lako. Ay, day taman dalagang bukid. Ay, uwan. Naraman da ito nga ikan. Mabali na paksiwan, wenno iprito. Naraman pa'y asigangan. Wen nga rod. Ay, ikanak man iti nga kilo. Apo, mayat lakit diti iigupan ni Doming no. Sigangan da ito'y tadadakkel mo. Uray ni tatang Paborito na ti sinigang adalagang bukid. Aya? Ay, ilak amam gayam da, chairman. Ay, nayunam nga rudan tigatangam tapno makalako ak matay. Sige, ikanak nga rodan iti 2 kilo. Tas tama anak ko. Uray may sa kang anak mi kananang mo ata nasagot ka. Jay lang amin nasawam ka ti problema no daduma. Apay ni Domeng, tata. Awan. Bayamon jimbaga. Agyaman ak dito ginatang mo asidami kananang yawain. Naranaak man ni Manang Idang. Presko kan dadakil dagi jay lako na dalagang bukid. Nagsubligaya mga aglakaw. Wan tatang, isungarod nga itinakitak dagiti lako na kat nalagip kayo. Mala, yaman pa yapo. Saan na pagproblimaan ni nanang mo tilutwan na apangaldawan may. Awisik itay ni tatang. Imbagak nga awagan na ni nanang tao may damang ipanghal daw dito balay. Agkat katawa nga roda ng ibaga kanya. Ingatangam mat gayam iday ti si dada. Wan, tama ka amuda mat amang luto iti kayat da luto na. Ngam anya di kinunam. Agkat katawa ng ibagakin ka ngay nawis ko ida. Wan, Apeng agkat katawa. wan tamaragsakan. Malagip mulat ta ka no taamkem nga amangan no adama sa udan no di mo yawis tinaimas asidam. Nunyan ni tatang. Pasensya amlatan ni tatang. Kanayon mo tapaspasin siya ako. Ni, apayan, agan ano kandom? Nasita na. Anay, sakit eh. Karabukop ko. Naitulog sa iti. Usto tisit. Ala, napadasa mong tinapasama kiti ampun ko apusa.
Ay, magisubo ka iti sa nga kutsara ngayon na po. Kat, tilmunam apasaron mo iti danom. Sige. Ito iti danom. Uminom ka. Ay, Maday. Saan na ikat? Ha? Dan samot na nanay wakwak tisit. Kapo ijay impatilmon mo kanya kay napoy. Dom. Ay, kasalukan. Sige, ituloy mo lang tandi mangan. Ay, saan ako na makapangan? Madanagan kan. Ipan kan iti doktor. Manyak, kababayin. Lakayanan na masitan. Kababayin Rosa. Kasano nga roden? Saan amay ka na ita? Inakiyid na. Ito ro pula bait. Anya? Ano sa munti sakit na? Barang awan ton agariingak. Anya, nasiitan ni Dumay. Uwan ka now. Madanagan na ni Rosa. Ay sus, ambok tirigat ti masiitan lakay. Kat saan pa lang ataan na ikat? Saan pa'y kano nga road? Tadi namot kayat ti mapanagpakita iti ospital tamabain ka now. Anya, kapaya mabain? Ay, mabuti nga taa ang mapanit ospital. Taamken na nga mga no ada pasyente ijay nga ada COVID na kat maakaran. Kan mabain ko na ma. Ay sus, kababaing ba't ngamin? Laglakayan. Di nakitin na isiitan, di sindana nga ikan. Ay, wan nga road. Dahi ti kababae. Ay, mapaanak man ija balay da. Ibagam, tapakudkudan na iya inampon ni Rosa apo sa itibatog tinasiitan, nakarabukob na. Ay, daytan Kado ka gurguran na di pusa. Imbag na mayat mo takudkudan di pusa. Wungag pa isaw. Ang mga nubalsen kit di pusa. Daytad. Daytala ang alakay. Kumusta kan Dumeng? Nikatin ti siit di takarabo ko mau. Sang pahirot tatang. Nagsakit ng tilmunak. Ayan tay pusa ni Nanang yung inampun ni Rosa. Aday ti kahon na nakaturong. Pinadas mo na pinakudkudan ijay pusa day tatinggid mau. Ni tatang mo. Apay apakudkudak. Kwa. Iso ti makaikat iti siit di takarabukob mau. Mamaati kayo mo. Titiday ta. Ano kasta dararamidag? May kati siit no pakudkudak iti pusa ti batog tinasiitan nakarabukob ko. Kat pagamuan, awan tun. Padasam lang Kwa? Nga malano, di mo kahit apakudkudan iti pusa. Kundi mo ka ti mapani hospital, ay paayaba mo ni kakaidong nga mangagas. Pagtugaw kayo, ama. Ado ti mamati, analainga ka manumang, kun mangagas. Ay, agan ano kaya domeng. Pangasyo ka di Ikatan nyo ti sit iti karabukog ko. Ay aguray ka. Ada nakita ka apo sa itay si Mrekak. Ayan nan. Diyan ka mo. Usak day niya Ay ayabam, takitaak man. Apa di po sa ama? Ay ayaban nyo man, kaya't ko makita. Ay, mabit lang, ama. Shhh! Kuning! Shhh! Kuning! Oh my God! Atay tanti po sa kama. Ay nagpintasan. Naidumduma pusa. Tuwan na ama. Tas latao akasasaon ni Rosa na ita. Makaawat iti sao. Naiduma ka dagiti sa bali a pusa to'y pusayaw.
Kastan sangag paiso ama. Ay, anya aya ti panagriknam kagawad daw may. Saan pa yan ay katisiit di takarabukob mau? Saan pa yung arodama? Ay, mabiit amay kaday ta. Ipakaramot mo di tabatog tinasiitan akarabukob mau. Kaya ta makita dang ipakaramot ko kun kat itangad ka. Ikatem, tinaitudok ka sa it. At last, makabalasak matlangan. Ah, nagsao ka? Ay, saanin? Diyan ako ni pakaramot. Ay, nagyaman na. Tagainip ko lagaya.